good day to all of you. Niya nasad ta sa atong lain nga topic. Unsa man ang naa sa tawo nga manggihatagon? Adunay tulo ka butang ang tawo nga manggihatagon. Una, adunay tawo nga manggihatagon sama og usa ka bato sa lighter. Hinunglan apakon sa tong bato sa lighter. Una to siya mohatag og siga. Ikaduha, mao nga sama siya sa usa ka espongha. Kinahanglan kumuton sag maayo na pamugaw sa tubig. Ang ikatulo mao nga sama sa usa ka kutsukan na nagaagos sa katamis sa iyahang dugos naghatag niini. Ingon usab na ang tao asa ka man ani igsuon na may giingon nga walay pobre nga walay ikahatag o wala koy dato nga walay panginahanglan. Una nga atong i-apply ang treatise nato ang atong talent, time, and treasure. Thank you and God bless you all. Karon atong tan-awon ang usa ka treatise, no? Tulong ka is talent, tong time, and treasure. Ug yun sa nato napagamit nato sa Ginoo. Dunay usa ka bata nga 13 anyos sa nag-eskwela. Unya dito silang eskwelahan na dunay programa sa usa ka Santa Claus Animos nga nasa programa paghatag nitong bulaan sa mga kabus nga bata. Ining usa ka 13 anyos, nankabot ni siya nga magtigom og nakalikom siya og 5 pesos. Og iya din giadto dito sa iyang principal taliwala sa dagan snow nga kabugnaw, wala niya gisapayan, makabot lang sa dito ang paghatag og donasyon. Naluoy kaniya ang principal ug murag kahilakon tungod kay usa siya sa mga beneficiary nga tagaan sa Santa Claus. Nakalimot ang usa ka bata nga pobre day siya. Nakalimot siya ang kaugalingon, ang importante nga na siya ikahatag. So ingon ana sa bangatong kinabuhi kung atong i-apply ang atong mga treatise manang giingon atong panahon yatag nato sa Ginoo sa mga tawo nga nanginahanglan sa atong kambag, tabang, financial man o ato man nga mga hiyas. Daghan kayong salamat igsuon o God bless everyone.